Hi guys! Welcome back to Ormoc Diversion Bantigue and we will try a different food here, so let's go! Buko in liquid form. Revitusin. Guys, mag-unli. Ikaw na lang itiwas sa mga yellow-minded. Nag-unsan ang tayo nila, Lord. Yan! Saan din na siya bro? Kano siya? Circle of Corn. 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 Teardrop. Corn dog. I'm not sure. Pero okay, try. Parang caramel. Lasang caramel. Di ba? Ikaw, ha? Ikaw mo? Lami na. So guys, money ang manju-manju. Kasi flavor ni chocolate, no? Kasi custard. Dili na Yung chocolate so. Sige, balik lang. Oh, kini guys is custard. Chocolate di ay. Yun, delicioso. Kita mo na guys. Tilapi daw. Be, Cute ni mo tanaw mo. lamig siya. Promise. Lami siya, bro? Dili, gani ba? Oh, lami na. Nanangat milk tea guys. Kasi di ka magkaw na ni? By T-Shine. So nami diyan guys sa mga camera siya, manas sila guys. Maglagot sa tayo. So nami karon guys sa Diversion Road sa Ormoc Bantigue, no? To try their mga pagkaon dugay nga daghan kayo. So nami milk tea guys. Milk na na. Milk tea. First milk tea. Milk na na, bro. Milk na na. Milk. Then manju. Yes, of course. Manju. Pagtawa na, manju squared. Manju squared. Chocolate manju. Abi parang dili ka bright and mat. Sakto ra gid dayo. Malibot mo niya guys to try their food, but karon mga pag-abot na mo, so advantage mo to na daw. chill pa meron. Banaan ka sa kauban guys, kana ba? Banaan ka na siya. Ano siya? Banaan kayo. Mahal kong Manila. So, let's go guys. Let's start the food tour. Let's go. So guys, nagpalit kami og takoyaki, no, nga nagida ni Apple. So, nagkuan pa mi guys, nangita pa mi kung sa imong lang paliton. Scramble. How about scramble? Scramble. Okay ra ko. Kaya ka? What's that? Kuha na siya, bro. Sanog din. Fork. Pork. Chicken fork ala tilapia How much? How much? for 110 bucks. Churvo? Guys, ito na yung order namin. Sisig. Sisig with ala manju. Manju. Puso. Yes, puso. Steel puso. So, na pa yung umabot ban? Napa yung umabot. Kuha chicken wings with wings. Ding ding ding. Yan bayad. Shanghai, Lumpia, Shanghai at saka Ano pa na bayaran no? Oh, pwede Sa gani pa nga sa store? Marginals Batsoy. Yun, marginal batch. Di ba napay siomai? Ang siomai day. Kumay na lang. Wala, Siomai Lamaw. Siomai Lamaw. Kato na lang. Sige. Kato na lang. Ano mo siya? Ano siya, ang batch niliwa pa. Ang batsoy day. Batch niliwa pa.
Pwede ka mangayo ko sa ka flat. Ano? Flat. Para, iya. Siomai Lamaw. Nice. Beer. Of course, sisig with manju. This one. With pipino. Kaya pangalan mo? Bernard. Hi Bernard, welcome to my vlog. Hello po. Start na? Start. Start sa mukbangs. Mukbangs. Ibutang sabaw. Hindi ka mag-rice, bro? Ha? So guys, let's eat guys. Thank you, sponsored by Ivan Igot. Sponsored na siya guys. There we go. Yung mamas gusto rin. Yummy! Yummy ba? Yummy! Ginabot guys. Ginabot. Parang food. Lasang food. Hindi siya mag-rice. Nag-rice ako eh. Thank you once again, sponsor. Sponsored by Mayor. Hindi mo pa na naman ito. Of course guys, lamisito. Gano'n na ito. Yun. Bro, ano bro? Lasa yung sabaw. Si Apple kay camera siya. Hi Apple. So guys, visit naman daw sa Diversion Bantigue. Ito ba? Ito ba ang word? Diversion Bantigue? Divey. Divey. Kami angkan. Sumpo anak. Bibi. Mag-dive it ah. Ano na? Sure baby. Mga pila ka itong gasto ni bro? Mga 50 million bucks. Worth it ba? Sometimes. Bro, sinog ba bro? Sinog bang roasted pig? Of course. Ito ang Ito siya mga so wala lang yung iting doon ang bigil tanan nun, may pareho silang dali. Kanamot lagi ko. Huwag may kuwan sa kamot. Wala. Pwede ka mga nila. It's okay. I'm fine. Guys, ang among gusto i-order guys is kuwan na. Busog na kayo ko. Di na ko eh. Pinam. Sa halagang 75 pesos. Ito po lahat yun. 25 pesos worth of unlimited food. Napikasunod. Nastiyan niya ito na. Ayay! Ano ko no? Ilang ka mag-tell. Kibape mas vlog. Cut na cut. Full like one full. Seseg. Hindi ako idol si kuwan. Si Marco. Shout out sa Hilig og Puso. Yeah, kuwan og puso ito. I like puso. Pero ang puso di funny mo. How about patchoy? Di ko kuwan og patchoy. Kaayo. Busog naman ko eh. Grabe no? Ano ka na makabusog siya basta libre. Ayay! Pero di ganing libre guys, kada dahin ka mabusog, promise. Sikag-ad. Di kag
Nam. Magkaon guys, sabot naman sunog. Ano ba? Kaya ka ba? Wait ha? Ano? Na, dapat naglapel pag na sound effect lapel ba. For the best ko lang ginabot yun. The best ko lang ginabot lang eh. Pag-agad to. Si Vincent, do you take this ring as a sign of my hatred for you? Sarap. It's a wrap. Sarap. Ayaw magkuha. Baboy ba? Ano yung gunting nila? Tama pa, good. So guys, malibot kami guys. First pa naman nakaon karon, no? So wa pa naka-subscribe guys, subscribe na mo no. Asa mo pislet? Subscribe here. Yan na po tudlo-tudlo. Tama na siya guys. Sponsored man to ni Ivan Igot. So, Wala. kami kay kaon Guys, guys. tubig na. Wala nga si Apple. Saan Apple? Very sarap. Masarap. Delicious, right? Nag-think pa ko sa kulay, bro. Guys, basta na may problema guys. Sa na, answer na. Ang kaon ka. Hey, Tama. Jesus is always the answer. Amen. Bata na. Sa gusto mo try o Cebu style nga pungko-pungko. Hindi mo yun naman. Inom ba? Another sa Ormoc guys. Beer na like Sa mo. diversion. Uy, kadaghan na ba ito? Ano to guys, si Ivan is busog na. Si Apple busog na. Si Hindi na mahurot guys, ang nagkaon. kuha na lang gud. Ang pa nabusog si as usual ang vlogger is Sponsored mo to nila Ivan, so wala problema. Thank you Ivan. Daw ko pa sa nila Ivan guys, kay sponsored na sa tanan. Approve guys, approve. Ata sa next na pod nga pagkaunan, so let's go. So far guys, daghan kayo og kana ang kuan sa tawag ani. Daghan kayo og mga leftover, so ato siyang ipadala ni Ivan. So saan ban? Eh padaan ni tanan. Kini mga sudan ba? sino ka na pa take out mo? Ikaw, take out. Pati ay rich guy ka di ka mag take out. Yo, sana all guys rich di mag-take out. Paul, swerte kay ka, Paul. Paul! Salig kay mga rich sila guys, di sila matanaw sa vlog. So guys, sumanamig kaon. Pero ang video And mangita na lang mi og kuan guys, dessert. tamig chicks. Dessert guys, kay Tamig chicks di. busog na kayo may mangita mig dessert. Ay no, ice cream crumble. 10, 15, sir. Oh, sige. So guys, muna siya ang last ng video na to guys. So mag-stop na itong vlog. Thank you for watching. Pila ka calories yung lagyan doon. 1,000 calories. See you in the next vlog guys. Peace. Pipi. No. Kay Wonder Man pipi ra. Kung 2 pipino, if 3 pipiyas.